Iwasan ta nagsuwat karon. Kinanglan na mahuman na to ni. Murag, nagpagkapurat mo. Oh, tamis na. Okay. Mga kamaster, himo og kanta. Daot lang yung kanta kay para sa mga anak na mga suplada. Oh no! Gising kining kantahan ay wa pa na nahuman no. First verse pa ni. Papay sikan. Papay chorus, may bridge. That sound testing ti, kamaster. Kanta ha. Abang-abang lang sa sunod mga kamaster, ito akong sunod na video. Mukhang tanig sumpay. Nagununa pa ko sa sumpay ani. Okay. Ganun na to no. Ito na yung katao na itong kanta na itong game mo. Kasi bas position na ni. Nara itong game mo mga kamaster oh. Yung kanta. Ito na siyang testingan og kanta ron. Okay. Nanta, okay ni. Sundan tani og chorus mga kamaster, makahimo na tag chorus sundan ni. Okay. Sige to ha. Namawa. Asa man ka ay pagsikilakwat sa barkada pa. Ang imong ibang una-unaan. Ang imong ang istorya iyong pa kanawa misaling limot ka kasabot sa tambawag ng tambawag daw, tambawag, sabsab. Asa ka ay pagsikilakwat sa barkada pa. Ang imong ibang una-unaan. Ang imong ibang istorya iyong pa kanawa misaling bigod ka kasambot sa kapagtaon na mo. Sunod na mga master, chorus na. Pero kung nice. Kayo mong chorus, muna sa tanong. Itong ballpen. Okay. Iwasan ta nagsuwat karon. Kinanglan na mahuman na to ni. Para nasisumpay. No? Katula mga kamaster. Katula sa matong kanta natong game no. Title na rin mga kamaster, pagsalig. Salamat po kamaster. Okay, bye. Thanks for watching.